Gi-turnover na ang libreng bisikleta lang sa mga napiliang beneficiaries sa Mandaue City ubos sa Bike for Free o BFF campaign. Nga gipasugdahan ni Attorney Ido Ibanez, Executive Secretary sa Mayor, ang mga department heads o mga higalang misuporta sa programa Maoy mopili og beneficiary nga nagkinahanglan kaayo og bisikleta karong panahon. Usa sa napilian si Ramilo Villanueva, nagtrabaho sa usa ka kumpanya sa Mandaue apan tagalungsod sa Compostela. Malipayon kay siya nga maoy napilian kay halos guba na ang karaan niyang bisikleta. Samtang malipayon usab nga ginawat sa PWD nga si Jesse Bacunawa ang bike gamit kaayo sa iyahang pagpaninda ug homemade nga bukayo. Mabot sa 23 ka mga bikes tanan ang ipanghatag ubos sa BFF campaign. Ang gamit kayo sa rin? Ako kay gamit na ako bike. Bike na may gumari. O aron magamit po niya sinadadlaw-adlaw niya nga panarbaho diri sa Mandaue, which is 38 kilometers back and forth, medyo layo gid kapoy every day na. Lipay kay ko sir nga natagaan kong attorney ani kay dako kining tabang nako sir. And, sir, tabang sa amo negosyong gamay sir ba ha? Para ma-deliver. Ato asang murag push karon nga murag mas maayo nga magbike labi na tong mga naglisod ron ug ikapliti. Ang mao na nga nakaunahon na ta sa Bike for Free campaign nga ato ihatag ngadto gyud sa mga takos nga individual.